Ang mosunod nga programa usa ka binayran unsa man ang mga pulong nga paglabuhian sa maong magsisigla. Iya lamang kini ug walay labot ang mga kawani ug dumala ning maong istasyon. Good news sa Dumaguete. Good news sa Dumaguete. Good news sa Dumaguete. Kini ang inyong bagong ka-good news sa kahanginan, Pastor Mark Benji Orot, magpapanghinaot ng among tanan, ana sa maayong paglawas. Mga ka-good news, ang tumong nining programa, mao nga makahatag kita inspirasyon kalipay kadasig, good vibes sa labaw sa tanan, makadalag pahiyong diha sa inyong mga panagway. Ang kinatas ang tumong nining programa mao nga atong mapaambit ang pagkamaayo sa Dios ug nga mahimaya nato ang iyang ngalan adto sa tanang mga tao. Mayong gabi sa tanang suking tigpaminaw ni ining mahigalaong istasyon sa radyo DYRL 90.5. Kini si Pastor Mark Benji Orot. Mayong gabi sa tanang nagapaminaw karon. Alam sa inyong mga text message is-send sa 0935 125 8045. Kusbon 0935-125-8045. Text mo sa inyong mga greetings. Sa kinika pinasahi nga gabi aniyagya po na ako din kauban si Pastor Jeremy Amparo, uban pod sa atong igsuon sa Grace Christian Fellowship, si Kuya Roger Nabia. Maayong gabi mo, Kuya Roy. Hello, may gabi po sa ato ang Soking Tigpaminaw ini nga istasyon. Okay. Tanang naminaw ron, mayong gabi og padayon ra mo kay kini nga programa maghatag yun ni og kadasig inspirasyon sa atong matag usa ka kinabuhi. Kay kini nga programa magisgot kita sa pulong sa Dios sa iyang pagkamaayo ug sa iyang mga panalangin sa atong matag usa ka kinabuhi, mga kahigalaan ug mga ka-good news. Okay, Kuya Roy, nakay ganahang i-greet ya? Basig na kay mga ganahang i-greet nga mga amigo nimo na minaw. Okay, so mayong gabi kaninyo kanatong tanan sa mga pedicab driver kung na ang mga pedicab driver nga namati karon sa atong istasyon. Daghang salamat kaninyo nga padayon mong magasunod niini nga programa. May gabi kayo sa mga pedicab driver sa tanan karon mga driver nga naminaw na to, palakpak tagamay. Salamat kayo sa mga naminaw nga mga pedicab driver. Og sa tanan nga mga naminaw po diha sa kasikbit nga mga probinsya sa Cebu og ngon pod sa Siquijor, mayong gabi ninyo. Natay greetings diha, Pastora. Sa texter from 0935, greet kong Julius Olasiman nga gwapo from Ariana. Okay, salamat sa mga gwapo. Etag nas kagabion mga ka-good news, makausa pa mamalandong ta sa pagkamayo sa Ginoo sa iyang pulong, no? Atong ablihan ng atuang mga Biblia ning tagnas kagabion o wala mo'y Bible, paminaw ra pud mo kay ato ra ning basahon sa kahanginan aron pod nga duna kitay mapupo nga mga pagtulunan. Okay, ato ablihan ang atong Biblia dinhi sa Mateo kapitulo 18. Maghisgot ta mahitungod karon sa kining ginatawag nga pagpasaylo. Sa mga nilabay nga mga pagtuon nato mga ka-good news atong gitun-an ang mahitungod sa duha ka anak ug ang amahan.
nga nagpasaylo sa iyang anak nga, di ba, katong anak nga mausikon, gipasaylo niya, inana ka maayo ang amahan. Ug unya atong makita dinhi nga aduna kining pagpasaylo usa kini ka kinaiya sa amahan, Kuya Roy, di ba? Ang mga amahan, Kuya Roy, mapinasayloon gyud na, tinuod ba? Oh, tinuod gyud na, pastor. Okay, so hisgutan na to kiniron kining kinaiya sa pagpasaylo. Kining magkinabuhi ta o kinabuhi nga dunay kasing-kasing nga makamaong mo pasaylo. Mateo 18 mga kahigalaan atong basahon. Pagsugod tagbasa dinhi sa bersikulo 22 ningon dinhi, si Jesus mitubag dili kay makapitura kun dili kapituan kapito. Kay ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyahang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag milyon ka pesos or milyon dako-dako. O tungod kay wala man siya igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya, ingon nga usa ka ulipon lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa iyang utang. Miluhod ang sulugoon at tuwangan sa iyang agalon og nagpakiluoy nga nag-ingon, "Sir, intawon, kaluy ako, ayaw ko apikiha karon kay bayran ko ra ikaw sa tanan." Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tawo o gikasugat niya ang usa sa iyahang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pesos. Gilabni dayon niya o gituok o giingnan, "Bayri na ako sa imong utang." Ang iyahang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, "Ayaw intaw na ko apikiha karon kay bayran ko ra ikaw." Apan wala siya musugot. Inunua gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo ug nangadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginlan nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon ug giingnan, "Banyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig ka sulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo." Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan na hangtod nga makabayad siya sa iyang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Ingon man usab niya na ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atuwa sa langit kun dili kamo mopasaylo sa inyong isig ka tawo sa kinasing-kasing gayod." Okay, so mao kini ang ato ang tukion karon, Kuya Roy. Mahitungod sa sulugoon nga nakaangkon sa pagpasaylo. Apan ang problema, siya gipasaylo pero didto sa iyang isig ka tawo, isig ka sulugoon, pagkasugata niya kautang siya, naiutang gamay. So may gihimo nga gilabni ano? Sa gyud. Sa imong tan-aw ya unsa may imong ikasulti niini nga klase sa kinaiya sa tawo? Tinuod gyud na, pastor, unsahay ingon ana usab ang ato ang kinabuhi bilang Kristohanon, unsahay na mahisama ta na ng usa ka sulugoon nga humana gipasaylo sa Ginoo ang atong sala, gipapas ang ato ang utang sa Ginoo, pero sa atong isig ka tawo unsahay gahitang kapasaylo kung makasala ang ato ang isig ka tawo. Kung naa nato kining maong pagdumot o naa ni sa atong kasing-kasing, mo'y hinungdan nga dili ta makadawat sa panalangin nga numan ang kaligot-got nga naa si mong kasing-kasing mao kini mutabon. Ug mao kini hinungdan nga doon natay giampo nga wala nato madawat tungod kay ang ato ang kasing-kasing naa pa may pagdumot sa atong isig ka tawo, pastor. Tinuod yun na kaya kay usahay man god murabag atong tan-awon sa kini nga maong sulugoon, ganahan siya nga makadawat og grasya og pagpasaylo gikan sa iyang agalon para ni katong unang sulugoon. Liman kaniingon din ang Biblia nga ang iyang utang milyon ka pesos. Grabe no. Milyon anya aning usa kining iyang isig ka sulugoon nakautang lang niingon din ang Biblia nga pipila lamang ka pesos.
gamay lang gyud kayo ang utang sa maong tao. Oh, marabag gitandi nga milyon versus usa ka gatos. Ano ba? Unya, ang iyang utang minilyon nakahimo og pagpasaylo ang iyang agalon sa iya hatod kay nangayo masyag pasaylo. Pasaylo ako sir, ayaw kog apikiha ron. Ingon pod ang agalon nga, sige. Naluoy matud sa Biblia nga naluoy ang agalon unya kay naluoy man ang agalon, sige, wala na kay utang. Wala na utang. Grabe. Ipasaylo na si Ginoo, gikuha Ipasaylo na. Oh, namalakpak na kay wa na utang. Siguro pag uli niyan, kayon siya. Grabe siguro iyang katawa ba? Grabe siguro kayo yang bahak-hak pag uli niya. Wa na ko'y utang. Pati niyang lipaya. Oh, pero tinag siguro niyang lipaya. Kaingon siguro siya nga. Grabe yun siguro niya katawa no. Manang makaingon ko mga ka-good news ning takna sa kagabion nga kining klase sa tawo na niguro siyang kaugalingon nga ang iyang utang mabayran, pasayloon, wa siya ikabayad pero mura ra pug gibayran kay giwala man. Muni pastor nga sigurista nga pagkatao. Oh, sigurista ba? Ya, atong tanawon niya kining klase sa kinaya, di ba? Kung naon ta tay madawat nga panalangin sa atong kaugalingon, angay min gyud ta nato ipakigambit. Oo. Tinuod na pastor. Pero kini siya klase sa tawo, instead nga yang ipaambit, ano sa noon nga Yaman giliab. Yun din gilabnot, gilabni dayon niya og gituok, gilaliman kag pilay utang na yan usa ka gatos. Usa ka gatos nanuok jud ka. Grabe na pugay na. Wala gani siya tuo ka pastor sa iyahang amo nga antes ipabaligya gani hasta ang iyahang asawa. Mao. Iyang pamilya. Asawa. Gawas nga ang asawa ibaligya, apil pag yun siya. Una, dayon human nga. Pertig yung dakuha kinig utang ng tawhana pastor. Kay liwan kag dako kay nga kantidad, siya ibaligya, apil pag yun ang iyahang mga anak. Makita na to nga kini dahi klase sa tawo, kung ato ning tanawon, naagyo ni sila. Buhi ning mga tawhana ron. Naanis tong palibot. Una nga ang ato ani is tan-aw nato kon unsaon nato pagdawat sa kapasayloan sa Ginoo, unsaon nato pag-maintain. Unsaon nato nga ma-maintinar nato kana nga kapasayloan. Okay, sama nining tawhana, kita nato iya nga nakadawat tinuod siya sa kapasayloan. No? Nadawat niya ang kapasayloan sa iyang kaugalingon. Pero makita nato sa katapusan sa istorya nga wala na maintain ang kapasayloan. Murabag tungod sa iyang gibuhat, mura po to'y nakahukom niya. Tinudan na yung siyang gipasaylo sa hari. Tinudan na siya nga gipasaylo sa iyang agalon. Pero siya wa siya kapasaylo nga gamay kay utang ang maong sulugoon nga sama sab niya. Nya ni maning giingon dinhi sa bersikulo nga niingon si Jesus sa 35, gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit kun dili kamo pasaylo sa inyong isig katawo sa kinasing-kasing gayod. Amen. Grabe day kayo sa. Hallelujah. Grabe day kayo. Ang Ginoo bisan day unsa kadagko ang atong utang sa sala, makita nato utang nato nga kaning mga butang atong nabuhat nga di gyud kahimutan sa Ginoo. Ang Ginoo willing gyud siya nga mopasaylo. Amen. Sama ni ini nang niluhod ayaw apikihan ngayo ba pasensya ba? Meaning sa ato ani og palauman tani Kuya Roy muranig kaning nangayo gyud og pasaylo nga naghinulsol. Grabe ang hinulsol dito sa kuan sa tubangan sa iyahang amo. Tubangan sa amo, pero ting hinulsol niya. Ang problema lang nakadawat tinuod siya grasya, kay grasya man to kay di man siya deserving ato nga makadawat ato nga iyang utang walaon, no? Wala siya gibuhat, igura siya nga niluhod nangayog pasensya. Ug unya naangko na dayon niya ang ginatawag nga kapasayloan. Wa na siya utang. So, grasya to. Grasya, pastor. Ganahan siya grasya sa iyahang kaugalingon. Ganahan siya kaluyan sa iyang kaugalingon. Ang problema na ron, sa iyang isig katawo, kuli kayo niyang ihatag ang nadawat niyang grasya o ang nadawat niyang kapasayloan. Muna'y problema, kuya, sa ato ang susyudad karong mga panahon na. Naagi ni sa atong palibot pastor nga ingon ana sa unsahay ang kinaiya sa mga tao. Oo no, na samot na ron nga kini atong eleksyon nagkaduol. Nakita nato ning puwera lang gyud sa mga maayo pud no, pero makita gyud nato nga
isig bagsakanay lang ning isig ka kuan ba isig ka kampo warag kini ako mas maayo gini kaysa imo ha. Ikaw inaani ka inana ka murag tudloanay tas mga buling ba. Pero para sa Ginoo pastor per gyud ang tanan. Kanang patas gyud ang tan-aw sa Ginoo sa tanang tao. Kay kung atong tan-awon mong God, ang kinaiya sa Ginoo is bisag kinsa ka pa, bisag unsa pay nabuhat nimo, grabe man ka ngilad ang imong klase sa pagkatawo or unsa man ka klase nga pagkatao dinhi sa kalibutan, kung moabot ang punto sa imong kinabuhi nga mayong ka Ginoo, gikapoy na ko aning klase sa kinabuhi. Ganahan ko Lord nga akong isurrender akong kinabuhi nimo Ginoo. Murag kining sulugon ba nga niluhod at tubangan sa amo. Ang nangayog pasensya, nangayog pasaylo. Pero sometimes mula gina masipyat puta paghatag ani ngadto sa uban. Mao nga ang ato karon nga tukion is ang ato namang gining gituki no. Ang ato ang padayunan og pabug-atan gyud sa paghisgot nga mensahe ni takna sa kagabion. Ang ato ang mga kasing-kasing kinahanglan nga kung masudlan man kini sa grasya sa Ginoo ug pagpasaylo sa Ginoo, kinahanglan nga kamao puta mo paambit ani Kuya Roy ngadto sa uban. Amen. No? So ato siguro makita nga kining mga tawhan na naaman ni sa atong palibot, na siguro ganit tay kaila ni. Ato matud pa nimo Kuya Roy, klase sa tao sigurista. Sigurista, no? Ang iyaharang kaugalingon ba ang tan-aw wa niya sa waig base nga giunsa siya pagpasaylo sa iyahang agalon. So ingon ana pud unta ang ato ang himuon sa atong isig ka tawo nga dunay inganim ginang tao masipyat man gyud unta ingana pud ta nga mo pasaylo sa ato ang isig ka tawo. Ana gyud ug sa ato pa na nga pinulungan kinahanglan nga aduna gyud gugma sa atong matag usa ka kasing-kasing. Amen. No kini mga ka good news ato ning gituki kay makita nato ni nga mahimo ning basihanan sa ato ang matag usa ka kinabuhi. Pwede na natong himuon nga usa ka standard. Kung kita di ay adunay mga tao nga nasilo nato, adunay mga tao siguro nga nakautang nato sa maniining amaong sulog una. Ang angay day natong buhaton is kung sila mangayo og pasaylo sa atoa, dili day nato patingkagon ng atong garbo. Dili day Kuya Roy nga ngay pud ning pasaylo nako mura pud ni siya sikinsa, di ba? Unya una na to sikat na kita minaw na to nga ako mo pasaylo niya kinsa ra guna siya. Unya so, garbo na pastor, garbo unya kusog ra ba kayo mosulod og simbahan ining kadomingo, mayo kayo mo ampo sa Ginoo ining kakuan mayo kayo ampo ba? Problema na ining abot na sa isig katawo isig kuanahay na no isig paprisuhanay na. No? Noon Kuya Roy ang ato adjud pud nga kuan sa kalibutan balaod syempre og makasala ta batok sa batakang balaod na ginay consequence no? Pwede siguro priso nagyoy silot ang pasalamat ganita kay sa espirituhanong bahin ang atong silot sa kadaghang nalapas natong sala sa espirituhanong bahin pasalamat nga dunay manluluwas kaniabot. Amen. No? Og kining manluluwas mo'y nagpakamatay maoy ni dawat sa silot para na to. Amen. Tungod ana dunay grasya, dunay available nga kaluoy, dunay available nga panalangin. Ang problema lang ron saon ka nato pagdawat ana kung kita di punta mo kinabuhi sa usa ka kinabuhi nga makakaton ta or makamautang mo pasaylo, di ba? Amen, pastor. Di ba kuya? Amen. Nana gyud na mga igsoon nga kinahanglan nga sa ato ang kinabuhi mantigo gyud ta mo pasaylo. Kay kini siya gini siya ka matud pa pinaka-importante nga butang. Gilaliman ka ingon si Ginoong Jesucristo, ingon usab ni ana ang buhaton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Kung kamo dili mo pasaylo sa inyong isig katawo sa kinasing-kasing gayod. Amen. Doon na day level kining pagpasaylo ya. Doon na day ginatawag nga requirement ang pagpasaylo. For example, dool ko nimo, kasala ko nimo ya. Ayan, may ko, Kuya Roy, mangayo ko pasaylo nimo, pasensya nang gyud ka. Mangayo ko nimo kining kapasayloan sa akong nabuhat nga sayop nimo. Wala siguro ka ganahi ato o unsa ba?
O niya, ikaw ro niya, kung pasaylo ka nako pero dili kinasing-kasing, so ang ko nimo pagtubag. Insultohon. Insultohon. So, insultohon. Ingon siguro ka. Grabe po gano. Baga-baga po da ikag naong gyud kin ako pun kag duol nako nga. Human sa tanan nimo nabuhat. O di ba ka mayo nga mo pasaylo pero plastic. Naam na. For example, ngay ko inato ni dool ngay pasaylo. Ay sige, okay ra. Okay ra. Ay ra. Pinasugo. Okay ra. Ay ra to kuan ra. Ay ra to una ato. Okay to. Mura pag inana ba niya? Ingon man ang Biblia nga mo pasaylo day. Kinahanglan nga kinasing-kasing gayod. Amen. Unsa may buot pasabot ana? Nasa English na ginaingon nga you need to feel the pain. Kinahanglan nga bation nimo nga nasakitan ka, acknowledge that you are being hurt. Amen. Kanang imong ilhon nga sakit ang iyang gibuhat kay siyempre kita tao ta ug mapasakitan ta na ay makasilo nato. Sakit man gina Kuya Roy. Sakit yun na tinuod. Okay, di man ta robot nga og i-program ta ana, di man atong pagbati kay matud pa bitaw sa mga balak gigisi gigusbat kining pagbati, di ba? Amen. Hallelujah. Ingon na so ato mga pagbati nagusbat nga gisi no gi tamak-tamakan ang imong kaugali, ang imong katungod o yung imong gibati nga murag gikuan gyud ka, gidaog-daog gyud ka. Kaning tawhana nga nabati nimo nga munay nibuhat ana nimo ni duol sa imuha, and sometimes mo pasaylo ta tinuod pero dili sa kasing-kasing sa baba ra. Pero ang Biblia niingon dai Kuya Roy 35 Mateo 18:35 hingon diha ang Biblia nga kinahanglan nga mo pasaylo ta sa kinasing-kasing gayud. Amen. Hallelujah. So, mga ka-good news, niining tak na sa kagabion, I hope nga kini nga mensahe, perting simplihan o niya, ato ning gituyo nga simple, aron nga, ato yun nga mapamalandungan. Kay, inani man ko ni, kitang matag-usan na to, aduna tay kasing-kasing. Di ba Kuya Roy? Amen. Matod pa sa mga pick-up line, kung magiging prutas ako, gusto ko magiging saging. Hallelujah. Bakit? Kasi saging lang ang may puso. So, kung atong tanawon, kung ang saging may puso, kita tanan tao, doon na tayo kasing-kasing. Amen. Hallelujah. O nya, kining kasing-kasing pwede ning masakitan, pwede ning malipay, naadiha ang atong pagbati, mga God. O nya, kanang kasing-kasing po nato, sudlanan na siya, meaning panudlanan. That is a vessel, no? Diha ibubo sa Ginoo ang iyahang kahupnganan. Ingon diha ang pulong sa Ginoo sa Juan nga mupuyo he will dwell, no? Mupuyo siya, magpabilin siya diha sa atong kasing-kasing. No, so sudlanan na. Now, ang Ginoo balaan, di ba Kuya Roy? Amen. Ang Ginoo Hallelujah. balaan, ang Ginoo putli, ang Ginoo walay sala, ni landong or lama sa sala, wala na sa Ginoo. Ugon niya, kung ang atong kasing-kasing, adunay mga ginatawag nga, katong imong gisgutan niya nga, mga pagdumot. Pagdumot. Kaligot-got. Kaligot-got. Gihambin ra gihapon sa kasing-kasing. Kaning mga gipang kim-kim. Unay hinungdan nga, dili ta makadawat sa panalangin nga naman, sarado ang atong kasing-kasing sa pagdumot. Naagi hapon ang ugat nga nakagunit sa imong kasing-kasing, mga kinahanglan nga atong i-open aron na ang panalangin sa Ginoo open matisok yun sa ato ang kasing-kasing. Makasulod. Makasulod. Siyempre og imong kay kun ang imong kasing-kasing adunay laing sulod, butang talang dunay sulod sa kaligot-got, no? Dunay sulod nga pagdumot. Dunay sulod nga dili pagpasaylo sa imong isig katawo. Kung kanang tanang mabutangan naa sulod sa imong kasing-kasing, meaning imong kasing-kasing karon sirado. Sirado ang imong kasing-kasing. Mo nga kung sirado, siyempre kung sirado di gyud na masudlan. Amen. Gawas lang kung imong ablihan na unya imong tugutan ang Ginoo nga mo'y muhugas. Amen. Sa tanan na ng kahugaw nga naa sa sulod sa imong kasing-kasing ug limpyo na kining kasing-kasing nimo, matingala na unya ka nga nibalik namang kalipay. Amen. Hallelujah. Matod pa nila Kuya Roy, makatulog naman kung maghayang. No? Praise God. No? Amen. Hallelujah. So, matingala ka nga, doon na kay kalinaw. Lami na imong tulog panahon sa kagabhion.
dili pareha sa una nga taliwala sa kagabion, makakuan ka, makamata ka, unya makahinumdum kaning tawhana, kalitrag bukal lang imong dugo. Murag kay ngano tungod na sa pagdumot nga nagadagaya sa sulod sa imong kasing-kasing. Tungod sa wala pa ka nakapasaylo. Now ang pagpasaylo mao kanay pagbuhi or ginatawag nga setting yourself free. Imong gipahigawas ang imong kaugalingon gikan sa dautan nga elemento nga nagagunit nimo. Amen. So, kung si Ginoong Hesukristo nakahimo sa pagpasaylo kanato, gipakamatyan pa ta niya, walay sala. No? Mura nig kining sasambingay nga atong gibasa, Kuya Roy. Ang atong nabuhat nga sala sa Ginoo di arang makilo. Dili pwedeng kinilhon kay daghan kayo. No? Unya, ang nabuhat siguro nga sala sa atong isig katawo nato, ato ba ng asawa or anak or silingan or workmate ba na nimo, classmate ba na nimo or unsa ba na nimo, kana siguro nga sala Gamay ra kayo. muna giingon din nga pipila lamang ka pesos. Apan usahay malimot ta na napasaylo dayta sa Ginoo sa atong sala. Unya dumta na to atong isig katawo. Muna nga niining takna sa kagabion mga suking tigpaminaw dinhi sa DYRL. Ang amo nga mga pagdasig, no? Nga mo kani ablihin mo kasing-kasing tuguti ang Dios. Ningon diha sa 1 Juan 1